Mukabat sa 3,060 ka mga seedlings sa mangyum, lawaan ug mahogani ang gipangtanom sa 340 ka mga partisipanteng misalmot sa simultaneous tree planting activity sa Provincial Tree Park, Barangay Ipil, Surigao City, Surigao del Norte, alas 6 sa buntag kaganiha. Nanguna sa aktibidad ang mga personahe sa Department of Environment and Natural Resources, Provincial Environment and Natural Resources Office, DENR, Community Environment and Natural Resources Office, Konsehro Tubod ug Regional Director sa Mines and Geosciences Bureau. Misalmot sab sa tree planting ang nagkadayang ahensya sa gobyerno, mga mining industries, ubang stakeholders sama sa SCAE Federation of Surigao City, St. Paul University Surigao, PNP Province, PNP City, BFP, LGU Pendro, NCIP, Institute of Integrated Electrical Engineering, AT Dumlao Construction, New Mega Grand Enterprises, Agritech, Butuan AVP Marketing, THPAL, PNPI, FEL Saga, MGB 13, Penro SDN ug Sendro Tubod. Atol sa aktibidad na signing of pledge of commitment sa tanang environmental partners alang sa pagpreserba sa kinayahan pinaagi sa pagpananom og mga kahoy sa paglaom ug panaghiusa alang sa mga mosunod nga henerasyon. Ang Provincial Tree Park sa Barangay Ipil, Surigao City usa sa mga prioridad nga lugar sa DNR sa bisan unsang tree planting activities alang sa rehabilitasyon ug restoration kung diin ang bagyong Odette nagdala og dakong kadaot sa dapit. Ang simultaneous tree planting activity subay sa pagsaulog sa World Environment Month. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.